Sige, kay. Kinsay wa pa kakita Sige, sige. og laki nga mokalit og katawa. Kau gitar boy kay dojo ko sweet of salbor. Ako dojo ko sweet of salbor. Kiki lead lead ko ko boy. Akong pekingo na. Aw, oh, god kay hawod man ka sa una mo gitara. Aba mo dojo ko sweet of salbor. Mao ni siya ang bokalis sa banda nga Bob Marley ba, Bisaya nga Bob Marley, nagpaputol og buhok. Salamat kayo. Mo na, salamat kayo. Tuod di ay nganong hinghawa man ka sa inyohang banda sa una nga nindot man kaayo tong inyohang mga kanta sa una. Ako pa dojo ko sweet of salbor na. Bisa paglaklak na. Buha kayo na nako. Dito ganan ko to, dito ganan ko atong taga-taglaran kuha na. Tubagas ako ba nganong hinghawa man ka atong inyong banda nga katong Bisaya nga Bob Marley, ikaw man ang bokalis ato, di ba? Naon sam ning tawhana nga di man mo tubag oy, di man mo kuan og istorya sa unsay hinungdan nga ninghawa ni siya, sige ra magtabako. O sige lingyo. Kana namumuro ka na kuha na. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit mo ako hindi mo pinapansin? Oh, gitar ba kay gitar gitar tanay. Tubaga sa lahi ko nganong hinghawa ka sa banda nga Bisaya nga Bob Marley.